Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Tungod kay dili na mo'y akong gipaabot gago. Angeli, Biyay sa kubi. please, ayaw ka suko na ako. Aron dili ko masuko. Sibat. Angeli, Kaong kag usab og kumo. Mao katong bahina ang atong gibiyaan sa miaging yugto with you. Kulatahon ta ka? Why? Ang sarap sa Angeli! Ano may include mo sa ka, ha? istorya sa mo, Dax? Nga naman sa buko eh? Wa. Ni? Ihayo lang si Bat? Nang lalis? Kang dako. Talawan. Bakakon. Tagpakaroon ingnon. Kusog kayo mapasakit. Kasi buti pasabot niya. Akong babae mo imulugit, ha? Oy, excuse me. No way. No way. Sa pagtawa na yan ako. Chip! Bahala ka rin niya. Echo! Magabato na gani kong kayo sa ganun butika ka na ako. Nanatag yung kasugton. Ako na lang iutong ang ako love ni mo kay nagguba ko. Tungod kay talawan ka. Kunay mo malawon ng gatubang ang tinuod. Huwag mong giangkon. Nga ako ang love ni mo. Huntay na ang tao nga nakapahimo sa akong pagkababay. Pero talawan man! Talawan! Bayot! Kinsa, ako? Oh! Kanagigaway ka, babay! Unya ikaw. Unsa man kang gisuntok man kunin mo? Tumboy sad. Why? Tingnan ba usap sa mo, ha? Angeli! Kita ka sa mata ni Chris, ha? Ngayon, black eye! Pagkakos pagkalit! Bilisin ni mo! Kung wa pa ko mangalit, okay ra di anda. Hilo mo iyapag! Kung may pagsulti niyo kang imo abogado! Nagilak siya, Dax. Ganun sumakad pa sa kuno ka. Kaya unsa man day imong gisa, Ako siyang gikalitag akos. with consent man ka. Kung may consent pa, dito masuko. Oh! Imo na gilugos! Grabe. Lugos yun. Unsa man di ay husong term nga akong gamiton para mahimo sa Tungod bangod sa akong kalipay nga nag-recall atong iyang gibuhat nga pagtawag na ako atong adlaw sa akong kasal. Mga kalit ako siyang nagakos. Oh, rape gihapon to. Sige, ato lang ining reason, ha? Aron dili mo natunos paminahon. Imo siyang gi-rape. Hinayang ang tingog ni mo, gago. Kibadungkan ka sa mga katabang. Ayaw taong kuhaig dignidad kay taas baya taon kay nga ilang pag-ilan ako sa akong pagkatao. O correction ha? Ayaw gi kog ina nga nang rape. Kay wa gid ako makonsume tong imong amiga. Pero unsa man kayo na imong ending adto, ha? Kung wa pa kayo sukmaga, di, maglami yun mo. Ingon ra sa din na nakababaw ang imong pag-ila sa akong pagkalaki, Dax. You're my idol. Kay taas kay kang respeto sa mga babae. Mao nga dili ka angay nga mutuo nga makabuhat kog dili maayo labi na ni Angeli. Dili ba? Di ko sure. Tarong oy. Okay. Muto ka lang mong gisulti, oy. Ug, musabot kong tuo, kung imo kong tubagon sa husto. Saan sa ba? Usoy puti pasabot sa imong giingon, nga dili ka makabuhat og dautan sa mga babae nga labi na ni Angeli. Why man? Nga special mention man si Angeli. Tungod kay true friend man siya. Unya,
Nakatabang pagigdako aron ko makalikay sa babae nga wa gyud luna bisag kamay sa akong kasing-kasing. Unsa kinitampo sa imo kinabuhi kung nahimo pa banan ni Nadine, no? Mura kog pahong nga magsunod kanunay sa tanan niyang gusto. So, nalipay ka nga nakagawas ka sa iyang mga kamot. Karon nagawas to na ka, kinsa man ang swerteng babae nga nakabitik sa imong kasusilyo. Bidag na karsonsilyo mahinoon na. Panahon pa man ng lulo. Kalisod ulit ko lang na Okay, ato kay modern. Kinsa na say nakabitik sa imong brief? Secret. Ngano na ingon man ini kini si Daddy Rodney. Sweetheart, Magunsa na lang ko karon. Nga inutil naman siya. Okay ron tato kung huwag yun mapiktahi ang iyang lawas. Pero, gawas nga nguha lang iyang sinultihan. Apiktado pa ang katungan sa iyang lawas. Mahong asam ang ko paingon. sweetheart, take it easy. Ni aram ko. Please. Please. Please love me. Sweetheart, Dax, hain si Chris. Tibok adlaw na ko siya wa makita. Huwag gani na to ikasawas pagpangaon. Nga naman, Doon na tingali gilakaw. nga wa magpahibaw man lang aron dili ta magkabuang. Nga nang makabuang mangin kuno ka. Angay ka na yun magpasalamat. Kay walay manungog nimo, di ba? I miss him. At last! Misiak na gyud ang kangit-ngit. Huy, Nga matod pa, may nagtugan sa kamatuuran nga ang pahak bisinaw matod pa ni Haring Adlaw. pantay mo si Piat ka na imong linya, ha? Tilaw ka gigbagting. Kapalaway na ba ni mo ron, oy? Ay, ingon yung tingali, ana, ang mahitabo sa mga daga nga wa nagyud mahalin, no? Hoy, ay kog iapil anang imong giingon, day. Oh, uy, hala. Pagkamalimtano, di ba na ako, uy? Ay, ginuko. Manawag pa man dahi ko sa resort kay wag gina ko makontak si Rodney. Aris ako, Dax. Ay, kuyog ko kay maminaw ko. Apila sa pag-igsulti sila na iyay kay gimingaw na tawon ko sa kong iyaan. Ing na mag-igsulti ta din na, ha? Please, my friend. Wa siya, Dax. Tingali na hinay nang giatiman ang iyang mga gibuhaton. Ang iyang ubang mga negosyo. Maayo unta. Oh, linaw lang imong nauna. Nakadungog mo sa iyong pag-ingon nga moapas kuno dayon siya kung asa ta, di ba? Oo. Di lang siya mo sipiat. Kisi na. Ako. Uy! Naara na ikot ha? Ano ka magpapakita? Tibok adlaw ka na wa. Ug hantod ganiya oras sa panihapon, wasad ka mo tunga. Nga naman ko na. Atong amiga, tan-aw nago, nagtimi-timi siyang pagkaon, humagtabang sa kusinera, sa papaghipos, misakadayon, misol siyang kwarto, wa nagyod mo gawas. Pero ganiya, nangita to nimo. Kano naman sa aron patilawon ta sa iyang kamaldita? Ay, wag ko kasabot din niyo. Malingon naman ang kung magtanaw ninyo nga murag okay na kaayo nga mag-istorya. Unya, takwahaw lang, magbidanghagay na sad. Mura magidbog mga eri o iro. Pero karong pagkapanahon na ba, nakabantay man unta ko nga nakasinabot na ang iring og iro. Bisag ikaw tingali, makakita, makaanang pang post, ana sa Facebook, unya, kamo nga mga tao ba, dili ba kayo mahimo, ana? Kanian to. Taas kay kong pag-ilas pagkatawa na Angeli. Pero ambot karon. Paglibog naman kung laon sana siya. Murang hinog, mas labaw pa siyang kapra-pra ni Nadine. Shh! Watch your words. Dili na sayon paminahon sa tao nga imong pahinungdan, ana. Makasakit na sa balatian, my dear. Muna hinungdan nga ako nalay mulikay. Ha?
Aron di na mag-alburuto ng utok si mong amiga. Ako na lang mulikay. Aron di magsipok ang iyang o. Kaysa kung paminaw, murag mukatol ang iyang kaspa kung makakita nako. Murag wa siya gusto makakita nako. That's what you think. Oh. Nganong dili man mo suwayan sa pangutana? Ang imong kaugalingon kung dili ba ka sukwahi ang imong gituhuan sa naa sa kasing-kasing ni Angeli. Usa? Ayaw pagpapanduyo ni ng imong giingon nga ikaw na lay maglikay. Kay pastilan, pagka magbaho naglubot ang Angeli, oversensitive na kaayo na siya karon. Maong kita na lang tayo mo sabot anak niya. Pwede ba? Ato lang una sabton? Aron dili na siya magkabuang og pangita anak. Sa pagkaluuran anak karon, tingali kalit lang niya ng musibat kung magpakita kaniya nga imo siyang likayan. Ahak. Please, my friend. Kita lang mo daan na niya, B. Ugara na. Di naman ingon anak si Angeli, we. You know her, kadi adto pa, di ba? Problem ba gud na si Angeli? A big no to that. Kadtong traumatic experience niya nga nakaingon ana, maong nagkinahanglan yun na siyang pagsabot, am-am. Ato lang una palapdan ang atong kasing-kasing para ni Angeli. Chris? Lord, hain naman gani maglaroy-laroy ang tag-iya ining baya. Hangyo ko nimo, nga ayaw siya pasakti. Ipalayo siya sa kadaot, kay dili na namo ikalipay. Nako di ay. Ipalayo lang siya sa kadaot, Lord. May nanuktok. Good evening. Karon pa ka? Diin man ka? Nalay importanteng kiatiman. Imnaning gatas. Human ako panihapon. Ug matug na lagi ka, maong imna ni kay kinahanglan ni sa imong lawas. How sweet. Thank you, Paparts. Pakitas ako nga imo nang imnon sa dili pa kumusod sa kong kwarto. Imnan ko na, kung makakita ko ni mo mukhaon sad, una matuog. Oh. Pero, I smell something fishy. Ha? Kanus ka lang makatunog inom. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Thank you, Paparts. Pakitas ako nga imo nang imnon sa dili pa kumusod sa kong kwarto. Imnan ko na, kung makakita ko ni mo mukhaon sad, una matuog. Oh. Pero, I smell something fishy. Ha? Kanus ka lang makatunog inom. Mao katong bahina ang atong gibiyaan sa miaging yugto. With you. Obvious ba? Sobra pa kaayo dong. Kay gawas nga ako yung nasingo, klaro pagid kayo ng imong mga mata. Nga padong nasdok ka. Ay, tanawa oh. Nilaala lang kang way lamoy. Hey, cool ka lang. Ano sa... Kabrutal sa nimog mga termino eh. Lala og lamoy mangyod. Mga marama-ramay mo gamit, ana. Ay, sus! Wa class man imong kaatubang dong ay. Maong sagdi lang ko. Kaya nagpakatotoo man ko. Excuse ha. Di ba ko parehas ng uban? Magpa-as if nga tutyal. Be, kana sa silong ay. Kaon dito. Kaon jud ha. Kung dili ka gustong tingalon ta ka. Wow, klame. Amaw. Kalami. Sunod diri, kay sukaran ta ka. Ay sa... Sabang. Wa pa nimo mainom ang gatas. Imnon ko lagi na kung mukaon na ka. Oh, meaning, imo kong apungan kung mukaon ko? Ako ba bang pukaon ang kusinira aron mo hipo sa imong kinanaan? Ha? Dili ko ingon anak kaisipan ko. Hey. Ayan na lang ko nagtasa ng istorya hagod. Wabit ako ilaing gisulti. Sige na. Dili ta malangan. Dali na. Han? Katuog na. Di ko. Ha? Ngano gun?
Madlok magani ko bisan sa pagpamilog na lang. Kitingalik sa pagkipat sa akong mata. Huwag ka na diha sa akong tapad. Han, think positive. Dili ko gusto masalig. Kitingali pangitaon ka ni Angeli. Ug mapakyas na sad ko. Dili ka ba di mo tuo? Kung mingon ko pag-usab nga naaragi ko kanunay sa imong luyo. Nga dili gyud ko mobiya nimo. Aron ko mutuo. Dili ta maglangan ini dapita. Mamaligtas among gigikanan. Kauban si Daddy. Kung mao na, kinahanglan nga hatagan una ko nimog higayon nga makapauli. Kay dili mahimo nga mobiya ako sa resort nga dili una ikapahimutang ang angay nga ipahimutang. Og tingali, makasabot ka na, di ba? Wa na kay takos kabalakan tungod kay wa nay Angeli dito. Maungsab daw na ko sa gusto na kong buhaton, okay? Okay. Paparts, Basta man. udagin sa ko lang gibuhat nimo be. Kung gusto ka gid nga timanon ng akong gikanan, ako na lang. Saka nagbalik dito sa taas, aron makapahuway ka. Human na hinuon ni. Ikaw diha ay dayon pagkatug kay busog ka pa. Tingalig urumon ka. Dili naman tingali misil pa nga pahinumduman ka ana no. Kay nakatuon ka gid ana sa imong inahan ka ni adto dili pa. Yes. Daghan kay mga gitudlo si mami nga mga maayong butang nako. Kung wa ka pa magluka, istorya sa ta. Kisa may atong libakon. Ikaw ug ako. Pag sure di ay. Ay ko giing na nga naapatay angay ngo sayon. Tanas stress na. Han, Yes? mas may patingalig ya. Karon ko mugikan paingon sa resort. Para early in the morning, mabalik din ko din eh. No. No, ayaw na. Ugma na lang sa buntag, okay? Madlok ko. Ha? Please. Ano na ko mag-istorya ta? Wa naman hinuon kay tingtingog diha. Nanawag na ni Masarod ni. Wa pa gyud. Nag-all tingali ka kay nakinuktok man kagkadiat ka ganina. Wa man good. Nagpaabot raman ko nimo nga muuna og istorya. Ako mismo nanawag ko sa resort through landline. Kay dili naman gyud ako makontak ang number ni Rodney. Pero nahibaw kapag unsay gisulti sa nakatabag. Unsa man? Nga sa ato ko nung pagbiya, milakaw sad ko na dayon si Rodney. Ug hangtod ni atong higayon na nga nanawag ko. Wa pa gid makabalik sa resort. Nag-all ka. Kung ikaw pagkain imutan sa akong dapit, usa may imong pation. Kung in love ko, of course. Dili ko mahimutang. Naana ko ang kabalaka. Mahibo dili ka mo tuo nga tungod sa akong kawadon. Tungod sa iyang pagsalbar nako. Nagatuon ko sa pagmahal ni Rodney as a friend. Kung misugot man ko nga, nakigtipo niya. Kana tungod kay wala ko'y kapaingan. Gusto pa kong magpakabuhi. Ug daghan pa kong mga nindot na damgo. Nga gusto na kong hatagan o katumanan. Maong tungod lang ana, imo lang gitugyan sa dakong kasayon ang imo pagkababahay. Wa gyud unta ko'y plano. Pero gipaagi kas kusog. Gipugos, mao ba? Mahimong dili gihapon ka mo tuo, pero maunay tinuod. Sa pagkatinuod lang, human sa iyong kibuhat. Gusto na ko siyang patsyon. Pero kidaog ko sa kadlo. Maong bisag pungot. Sugot na lang. Oh, Nahibaw ka ba? Nga usa na sa hinungdan kung nganong midesider ko sa pagbiya sa resort. Tungod kay matag atubang nako ni Rodney, ubuka lang akong dugo. nganong ingon man ana, nga wa ka may labot na ako. Oo, tinuod na. Pero we are friends, close friends. Kinsa doon ay concern paras nimo. Maong imo kong giluwas gikan ni Nadine. Unsa? Na nagani sa kong atubangan si Rodney, pation gid nako ang... Pero pag mutubo ang akong sungay, o gusto gid nako siya nga tukon aron ikapanimahos ka sa iyang pagpahimos nimo. Bullshit ako. Kung tinuod ka mo tabang, dili ka na magpaabot pagbahos.
Pero mahal ra kaayo ang iyang pagpaningil nimo. Tungod kay iya kigiguba ang imong pagkababay, litsi. Uy, namalikas na lagi ka. Diyos, wala ko'y lain nakitang pong. Nga, noon, sa laing bahin, angay paghapon ako siya nga pasalamatan. Bisan pa sa iyang pagkamanyak. Kay iya kang gisagop, giisip nga kabahin sa iyang kinabuhi. Kay kung wa pa kay Rodney, nga imong nasugatan sa imong pagkinuwanggol, ambot lang. Hain ka na kakaron. Asa ka na kanamo, punita. Mauna diha. Ang ako. Mauna lang ang pagsakay sa sitwasyon. Sa ato pa, kung moapa siya, unya mo ingon nga dadon ka sa impyerno, muuban ka? Depende. Pero, gibati na ako nga murag wa na Rodney nga magpakita. Unsa? Dili ka to, balikan ni Nadine. Aw, mas maayo kung mao. Sorry, katog na. Good night. Ikaw, magunsa pa magkadiha. Ikaw rabi nag-ingon ha? Nga dili una ko matug kay bago pa ko nakakaon. Piligro kon urumon. Oh, mas mayra sa tingali urumon ko. Kaysa magpasaan og daghang problema din sa kalibutan. Ingon anak ka kadesperado. May panahon pa man tingali nga mabawi nimo si Nadine. Good night, sweet dreams. Rodney! Rodney! Si Daddy! Si Daddy! Ngano? Pwede pag ikaw ang mo-check niya? Ganihan ko na siyang kiduol kay mukha sa tako niya o good night pero huwa ko na feel. Ha? No. Nasayop ko. Pero Rodney daw na kayong ihapanit. O wala na ko mamat ko niya nga may ginahawa siya. Mo, please. I-check ko niya, Rodney. Magtawag na lang kog ambulance. Aron siya ibalik sa ospital. Lord, please help my dad. Promise, Lord, promise. I'll be good from now on. Tungod kay karon, ako na na-realize nga dili tayo ko mabuhay kung wa si Daddy. Ihatag itaon siya na ko. Ayaw siya kuha. Promise. Ako siya ko pa na sa kausapan niya gipakita karon. Nakasapot ko. Oo, nakasapot ko. Nga gusto na siya magpaduol ni mo, Lord. Mang tabang siya ron maluwas, ba? Ayaw siyang pasag niya. Aba, Lord. Maluoy ka. Tabangin si Daddy. Honey, Hey, dali na. kumusta na si Daddy? Kamo na'y pagsulti ug ang doktor. We did our best para ma-revive lang siya. Pero wala siya? Mao ba daw ka? I'm sorry. No! Dili na pwede! Dili ko masugod! I need my dad! Daddy! Yes? Rodney ni, Chris. Sir? Kumusta? Nagsigig paabot si Angeles sa imong tawag. Ikaw na'y palihog sulti niya. Nga dili pa ko makalihog karon tungod kay dili pwedeng biyaan si Nadine. Oh, naa si Nadine sa resort, sir? Wa. Niyam karon sa ospital. Kay namatay ang iyang amahan. Good morning. Sayo hagod imong nagmata. Wala ko makabalik og tog tungod kay naputol lang akong tog sa pagtawag ni Rodney. Ngano ikaw may iyang gisamok-samok? Nga ako may nagpaabot sa iyang tawag. Sabta na lang. Dili na ta mangita og bikil. Kay tuaron sila sa ospital. Kay namatay ang amahan ni Nadine. Good for him. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.